Hoy, kininam yata ang kanam. Apa? Ay, kininamon yata. Ala, apikan ka na mata. Apa? Apikan ka nam. Apa? Kininamon. Dambal. Apikan ka na mata. Ala, ada taping iwat mo na eh. Lagi masa tabi ka naman. Awan mo, gano'n, marang. Ano ka? Sayang, nagimot ko. Pag kininam rawa. Masulak pa naman. Rawa? Pag kininam. Bebe. Be. Tawag pa lang, baby. Be, dabagak. Bit lang. La? Nasama. Tiya. Magkataya pa dasa. Sika dadamagak. Dadal. Pasi ka. Makan ulit ka. Hello. Oh, yeah. Dadamag ka. Sumangbat ka nga na tinaw. Opo. Kaya na karaktaulong. No, basta. Nadamakita mga babae. Nagpintas. Naghimas pa eh. Pau! Po. Sumangbat ka ngayon. Ah. Inyan ako yung bagam. Inyan ako yung bagam. Po. Na, inyan bagam. Masadag ka niya. Wala naman sa kanya, tapos nagpintas. Inyan ako yung bagam. Inyan ako bagam. Ang syaklatan, miss. Batit boto. Apa? Anya? Anya, ano ba? Ang syaklatan, miss. Batit boto. Bye-bye sa mga. Okay yun, bagam nga. Ibarat kayo, gambang. Bye-bye sa mga. Bye-bye sa mga. Banyanat lutang, be? Be? Banyanat lutang. Apa ito? Dadobranta. Nakbad. Kung nagimasan? Yata, manok. Manok. Be, dabranta. Dabranta. Kana? Basta, katoy. Nawit lang ay basta mo cellphone na niya dyan. Wen. May kan, be? Kana? Dasama? Wait lang ah. Padasama! Isa. Nata, nagbayad mo. Doon ang kita ko, branta. Dapat, kasi na. Tagagit na eh. Kasi na eh. Tagagit na. Bayan pala yun na. Kasi na eh. Yan. Ay, magkadang na? Uy. Asa na? Dapat paulit-ulit na. Ay, gising ka. Kininam. Dakal to, batilaw mo. As dyan. Sige lang. Wala nagtas ka, kas lang. Lumag-an. Ala! Gang. Abre kibuda na? Kana, gago. Kaso na? Bakatan na ko. Kaso na? Bakatan na. Kaso na kayo, Mak? Basta, bakatan na. Basta. Oh, wait lang. Kakawit kita pa kamera siya ka lang kumita. Ha? Kakawit kita mo lang taulok. Oh. Wen? Kas jay. Wen. Ulit. Wait lang. 1, 2. Isa? Oh. Bye-bye. Abang! Okay nga. Ginawa ko dito. Kalis lang. Lutulak ka. Yeah, so cute. Nagpagka dito prak nga may cat. Abang! Okay nga. Be, may katabi. Yeah. Dapat nyo na natin. Dasam, dadamagok. Video ka ba rin? What? Dadamagok! Pasi ka. Oh. Sino na rin pintas? Iba na o nun AJ Rabal? Sino tayo napimpintas kanya da? Wan. Ano kay Masan? Kabintasan! Yung iba na. Apa ni bala? Dakapalibagin na. Okay na. Tadang paglaingam ko naman siya, no? Siya lang kabintasan kanya. Ang damdamag ka lang ka. Kalangan siya girlfriend mo tapos sa dali pilpilya mo kininam. Nagsina taman alam to sa mo. Kininam.